Pinood to guys. Pinobring nga panood to ha. Panood to ta. Pinobring lang sa taron kay. Pinubri pa niya, pinubri pa niya. Dibaan man ako. Binato na to. Unta. Pinobre. Saan ni? Kasi pang usahan, di man siya alimango ni, di ba? Di siya lambay, alimango. Alimango guys, pinobre nga paniod to. Sorry kayo, pasiluwa kayo kasi panood ko na to kay pinobre lang gid kay amte kwarta, amte kapalit og sudan. Ari tas pinobre. Kinamot ba? Niya iparis og suka. Mahalang kayo. Suka nga halang kayo. Ikan sa tubo. Sige na may sukot na. Kutok-kutok lagi kagingan. Ha? Kutok-kutok bagi. Ako lang ikaw ng panit. Itimbang ba ng apel? Pakakagin. Ang panit? Ano yung mga iluwang? Ang kapal magtimbang. Ingon sa akong papa sa una ba, among sulang gibuwad man ma'am, ano siya nga, grabe, pulos ulo ang nabilin. Di man mo dagan ang isda kung may ulo. Ikaduha, ang kinig ulo, gapit mo nagtimbang, kami kaumig ulo kagubkub daw ang ulo Muna, naanan na kaugaw na naman kagubkub ma'am. Sama ni ma'am, naman ni si Kuan, naman ni si Palit pa, imo na kaunon na, kagitimbang man Charge mo na si MO. Hindi ka ba rin bukog ka? Sukod sa gulayan. Mas kanikan Ako akadua to kabuk ako pag akong rice. Ay, sorry. Yan, pagas mo. Wa may gigutom, actually wa may gigutom yun. Dugdogon, ma'am. Dugdogon na ng paak. Gahay man siya ang paak. Thank you so much, Miss Regine. Ngayon naman, Dahil sa nakasag mo. Dahil Nakasag ko ang gusto ko lang po mag-thank you Piyo. Showtime. Thank you for trusting ang piyo ang gagmay. again and again. From Sexy Baby, Long Fire, salamat po sa inyo. Open ka ng abukoy mo to. Alex naman, our girl. Agokoy ma'am, lami po na agokoy. Amazing control talaga. Grabe yung body mo. Grabe, you're like a sponge. Nakaka-absorb kung anong pwede. Asa ma'am? Wala, kahilo. Agokoy? Wala, di na makahilo. Pressure. Yung control Ug maiasoy. Alimukoy. Kasi agokoy dahil. gagawin ko si Alex Ray pag gagawin ko. Good job, girl on fire, Alex. Thank you. Ano eh? Kagam sa niyahas. Niyahas. Ah, ulo ka ng kaga. Ay, mo na nang kung ano yung ingon kay. Lami ra ba kayo nagkinaon? Hermit crab. Kini siya nga alimango na ani siya sa kuano. Bakit ani siya sa mag-crab niya. Dili siya dagat. Mana sige ng lagot? Siglagot. Mo man sila na siglagot, mag-crab man Ito lang lang pamaak. Mangusi ra man di man maak. Kaya mo makaon nimo. Pwede mo punta na good. Di ba? Kuan, uban ka na. Magmataw ka na, ang balay ana ba lang ko. Manguot ko na ni. Utangan ng tabako. Ay ko to, iluan man to. Sabyawon ba na ipaun sa isda. Sa kita ko po ako. Atik pa ka na. Sa grand finals ay makakatanggap ng 20,000 pesos each. Dito ko makaon ani ma'am unya. Naluoy ko sa nagkuha ba. Lami kayo yun. Ito nang paglamihan ba? Rice pa ka? Rice pa na. Kailan ko diyang inut.
Miss. Guwapa. Guwapa. Lingi sa guwapa. Rice. Lingi na siya. Ay, upat ma'am lang. Rice. Ya. Sara, unya ako. Oh, paak mo. Paak mo. Supol pa man siya. Uy. Supol pa. Ako nga safety na ka ba, pero gipaak pa magyapon dahi ka. Ang kinipaak mo, lagmi kayo. Dagko kayo. Kamok-kamok siya. Sana ba dugan sa kupuli? Mas, kung makahablad ni ma'am, mas makahablad ng wakay kaon. Ya, parisan sa sinog ba? Tulog ba? Dukot, lamay yun, dukot yun. May sayahang lawas. Pero kita kaligo doon na. Pwede na ma'am. Tabutong ka na mo ma'am. Wala kayo. Naglain natin. 26 metro man may ato.